Mga kapuso, aduna kitay mga imahinasyon sa mga managlahing butang nga gusto natong mahimong realidad pinaagi sa pagbuhat og salida. Karong buntaga makauban nato ang usa ka young filmmaker nga gikan sa Davao City nga miani na og thousands ang iyang mga viewers. Atong i-welcome sa At Home with GMA Regional TV si Sir Layton Angkan. Good morning, Sir Layton! Hello, hello. Good morning, Abby, and of course sa mga viewers sa At Home with GMA Regional TV. Sir Lay, kanus ba ka nagsugod og himo og mga movie? Dugay-dugay na jud no kay ever since high school pa ko gisugdan na ako ang pagbuhat og films. Exactly 2015 nag-start ko og buhat og mga short films because under ko sa special program atong na ako sa high school, special program in the arts, and specifically na ako sa media arts. And so every time na namin marag projects, film ang gina-require sa mga. And then right there and then nag-start na ko himo og films. Unsa ba ang mga genre sa imuhang movie, sir? Actually ang genre na ko is lahi-lahi. Gina-try na ko nga mag go outside my comfort zone. And mostly sa naa sa akong films, ang gusto na ko gina-imply na genre jud is slice of life or drama kay. And also coming of age which tackles all about youth, the growing up and development of the youth kay murag dira pa man ko mas makarelate at the moment. So mao na siya akong mga gina-delve nga genres as of now. Pero atong recent ako nga project which is ang Basta Graduate Tayo. Decide na ko nga mag-venture ko with psychological thriller na genre kay gusto na ko i-try if paunsa ba ang Pinoy attack sa mga deadpan na mga psychological thriller series. Sir, kinsa ba o unsa ang nag-encourage sa imuha nga maghimo og movie? Basically, as an artist man good kay you get inspiration from anything and anyone. And like for me, sa akong situation, kay I get inspired by most things. So basically, if makakita lang ko og salida na I like so much, mo na akong gina-studyhan ang ihang style sa film, and then ako siyang gina-incorporate sa ako pong style. So anything that inspires me most, mostly man dun sa mga nag-inspire sa ako kay mga series, mga K-dramas, mga films, and mga directors nga akong gina-look up to. So sila ang nag-inspire din sa ako nga mag-create ng mga movies. Sir, isip young filmmaker, unsa ba ang mga hagit nga imong nasinatian o unsa sab ang imuhang mga natun-an? Well, di man jud kalimod nga young filmmaker pa ko, and ang nag-alacted sa ako right now is ang lack of resources. And also in terms of finances, mo dyan na dira ako mag-struggle kay ba sila nga ang film daw ang pinakagasto na nga production, especially ako na one-man team lang ko, wala jud ko exact broad team na nag-help sa ako sa akong mga resources. So it really comes off as a challenge na wala ko that enough money to produce such films. But thankfully na ako yung mga friends na willing mag-help sa ako sa ako mga prod na willing mag-act for free, na willing mag-help sa camera and magpahiram sa ako cameras even ng mga high-end. So I'm really thankful nga na sila dara para mag-help sa ako as a developing filmmaker. Unsa pa ba ang imong mga plano, sir, sa paghimo og movie o unsa pa ang among mga dapat atangan? Yes, na ako'y series nga sulat karon. So we open for free viewing gyapon akong series sa YouTube which is LA Films, and as of now naga try ko venture into short film kay medyo mao man akong greatest weakness in filmmaking ang short film. And ginatry na ko ginatry og build na concept karon regarding climate change action, it will be a documentary film na mag-tackle about sa waste
waste-to-energy project here, especially sa Davao. Though ako pa siyang gina-build ang concept, but hopefully mo na ang atangan ninyo sa mga film competitions here in local. Sir Lay, mensahe na lang nimo sa atong mga kapuso viewers nga gusto sa mahimong filmmaker sa manimo. Ang ako lang message para sa mga aspiring filmmakers and to everyone there na creative minds. I encourage you all na do make with all the resources you have and be creative sa kung unsa man ang gusto nimo nga ipakita sa mga tao, and also dili na to kalimtan na in every creative output there should be a message behind it. So gusto na ko nga sa ako pong mga films na ako yung mga lessons or mga issues nga i-inject, i-apply na ng mga films kaya para pod ma-convince ako ang mga audience na ako nga mao niya ang akong opinion about a certain issue. So kato lang og daghang salamat. Sir Lay, daghan kaayong salamat sa imong time nga gi-share sa amo karong buntaga. More power sa imong career, sir, og hinaot nga mudaghan pagyod ang imong viewers. Amping kanunay.